Okay, mayong bunto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan. CEO ni Kati Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, petsa 24 na kini mahigala sa bulan sa Agosto. Abino ako ni mga pahasubo dai no. Sa kamatayon sa akong classmate no, si Padre Jose Antonio Arnaiz. Nang taon kalo sa akong classmate patay na taon no. Suod kay mi atong higala mo giti ako ang matud pa badi-badi sa akong mga classmate, ubos mga suod maghapon tanang classmate pero kuan gito siya kasilingan mo gumi sa kuan sige jud kasilingan ato silingan mi sa lungsod kita gabay siya ako taga Manhuyod silingan pod mi sa una sa among mga assignments na assign ko sa kining Kalumbuyan siya na assign sa Dawis na assign ko sa Ayungon siya na assign po sa Tayasan no? So kuan gimi kayo mura bag destined gyud ming magkasilingan no na nga dako natong kasubo sa kamatayon usab sa akong classmate pero dili man lagi angay ng dili man lagi na angay nga ikaguol ang kamatayon mahingala no kay kuan man lagi na siya kanang matod palagi ang kamatayon mao ang putahan pa ingon sa langit sa wala nga ayo lang kada brother ha saan man nga ginatawag naman ka so ayan po naman puntaon may mga classmate ka na hibilin no si Padre Jose Antonio Arnaiz or Father Tonton. No, akong tawag niya brother. No, brother. Okay no, so padayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon sa akong naginaingon, akong mga pasubo sa kamatayon sa ako ang classmate kadto sa pamilya nga Arnaiz ug ingon usab sa mga lugar nga nagsubo karon tungod lagi sa kamatayon sa ilang kanhing paroko sa Tayasan. Na-assign po ni siya sa kuan Provincial Hospital. Na-assign po ni siya dito sa Papua New Guinea. Na-assign po ni siya sa kanang kining kuan ba sa Kwasay Parish sa kining Matinggil no so mga pasubo ninyo ha sa akong sa iyang mga assignment sa una no nya kuan pod siya man po kanang ilahag gitawag na to og kanang advisor sa grupo sa Divine Mercy. Sa dako mga classmates, of course, nagmasunubo mi karon tungod lang kay sa kamatayon sa among igsoon na si Father Jose Antonio Arnaiz or Father Tonton. Okay no, so padayon ta mga gala, ari kita sa ato ang Saint of the Day, of course. Ang atong Saint of the Day karon usa kini siya ka miyembro sa grupo sa atong Ginoong Jesucristo. Usa kini siya ka apostoles. Dili apostoles ha, apostoles. Siya mao si San Bartolome or naila siya sa pangalan usab nga Nathaniel no so kini si San Bartolome o si Nathaniel usara kini sila no usara kini sila no si San Bartolome o si Nathaniel no so ato karon nga pangayoon ang pagampo sa usa sa mga apostoles atong Ginoong Jesucristo nga mao si San Bartolome sa iyahang papel karong adlaw isip atong patron saint. Abino ari na ta mangigala sa ato ang CBCP News balitang simbahanon ni ining kabuntuhong church leaders mga tulo kini ka mga diocesan bishops no nag-meeting karon ug usa gyud sa ilahang gimitingan mao ang pag-transform sa synodality from a church concept into concrete pastoral action in parishes, community, and ministries. So, muna karon paningkamutan sa mga obispo o ka-obispuhan, no? 33 kini sila kabuok nga ang synodality, ang synodality concept mahimong concrete pastoral action in parishes, community, and ministries. Balita makigala gikan sa Vatican, Pope at Mass in Remini. At every level, authority is service. No? Kaya nibisita manggod kini mga higala, no? Si Monsignor, si Pope Leo XIV dito sa usa ka lugar dito sa Italy, nagitawag og Remini.
remedy. Ayan, no? Hala, no? Padayon ta mga galas sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagan. Okay, no? Ari na ta mga galas sa ato ang topic. Sa may atong topic karon, the ministry of Godparents, no? Ang ministeryo sa mga mangugos, maninoy ug maninay, no? The ministry of Godparents is a sacred rule in the Christian baptism where sponsors act as spiritual guide and mentor. They promise to raise the child in faith, model Christian values, and pray for them lifelong, moving far beyond a mere social or honorary life. No, sa ito pa ang kining kining ministeryo sa mga maninoy ug maninay, usa kini kasagrado kayo nga papel, adunay usa kasagrado kayo nga dapit dinha sa bunyag sa usa ka Kristohanon. Diin ang sponsor sa kining bunyag mamahimo siya nga spiritual guide and mentor sa bata nga gibunyagan. Unya mo saad kini sila, no, nga ilaha gyud nga padak-on ang bata diha sa pagtuong Kristohanon. Unya matud pa mamahimong usa ka modilong Kristiyanos o ang mga maninoy ug maninay kanunay gyud nga mag-ampo kanila moving far beyond a mere social or honorary life, no? Nya unsa man gyud ang core duties of Godparents, unsa man gyud ang matud pa kini gitawag nato kanang obligasyon or responsibilidad sa usa ka maninoy ug maninay. Unang-una, number 1 is faith support. Faith support. Suportaran gid niya ang pagtuo sa bata, no? Assist parents in teaching the child against God, no? Tudloan gid ninyo ng inyong mga kinugos kabahin si Ginoo, dili tudloan ninyo og unsaon pagbaat o bulang adto sa inyo sa hinuktan kay doon na kinabal-an na may gala ka unsa mo pong maninuya nga sigihan man niya dala-dala ng iyahang kinugos sa bulangan hantod nga nakat-on po lang ang taon nakat-on po lang ang tao pamulang ng iyang kinugos kay mo man gani iyang tudluan man gani niya unsaon paggalam og manok mao ipadadon sa manok, no? Muna nga nagtubo in taon ang bata nga kamaayo kaayo ang mga butanga kay mo imutaod sa bulang mo mo kita og manok ano ug nahimo gyud in taong sabongero ang iyahang anak iyahang inanak in taon ano kinahanglan nga faith support gyud ang atoa ang ato gyung ato bitaw nga ibilin sa ato ang anak inanak mao gyud ang mga mayong pagtulunan sa pagtuo natong Kristohanon. Unya spiritual role model, no, nga magtan-aw ang imong inanak kanimo nga usa ka role model sa Kristo maayo sa Kristohanong kinabuhi, no? Dili kay makitaan ka sa imong anak nga inanak ka perteng hubuga hubuga kamo na imong manino Kami na nagino, dugay o magkahasang bata pedeskuan ba? Di dagay pedeskuan, di lipay po kaayong bata, pero ang nagtonor, susperting hubuka. Dili magsilbi, no? Dili magsilbi kay ang nagtatag man ito pinaskuhan, pero perte pong hubuga nga tonol. Yan ang batay, palangga, nangon batay, yun, no, ganang, suri kayo doon, ako sa Pasko sa malimot, pita ba? Hindi pa dahil malimot, kapit yung makasigi mga kahubong. Padagan na yung Pasko sa bata, suri kayo doon, sige doon, eh, manan eh. Takaan man po doon kwanta, pero hubog kayo. Nga sa may makita sa bata, nga okay ra po dahil ni mahubog, kaya manggihatago ng puno ta. Walay kalaki nga pagkatudlua, no? O niya lifelong prayer, no? Kinahanglan nga ang usa ka maninoy maninay nagampo gidaalang sa iyahang inanak kinugos, no? Kana bang nagampo po ka dili kay wala ra gyud in taon ka ang mga butanga, no? Ano, klaro? So sa ganito, core duties of Godparents, faith support.
No, assist parents in teaching the child about God. Number 2, spiritual role model. No, role model ka nga maayo jud ka pong panig-ingnan sa imong inanak ug ingo man usab kining lifelong prayer. Lifelong prayer. Lifelong prayer alang sa imong anak, inanak. Magsigid jud po ka ampo, di ka magsigid na po ka wala jud kay ampo-ampo pod, no? Unya, speak and profess the faith on behalf of the child during baptism, no? Sa to pa ikaw gyud mo kuan imo yung vow proxy ka. Ikaw gyud mo padayag sa pagtuo sa bata during baptism mo na siya. Unya, general requirements aron nga ang usa ka tawo mamahimong maninoy maninay, at least matured siya na ang pangidaron at least 16 years old. Sa tupa ka ng 15 anyos ayaw sa di pa na pwede ha. Sacrament standing must be must be fully initiated members who have received baptism, Eucharist, confirmation. Sa tupa kung mukuha mo og kanang kuan maninoy ug maninay, kana po daw yung Katoliko, no? Kanang Katoliko gyud, no? Mo gyud na siya atong pakuguson sa ato ang bata. No, nya kinahanglan nga pinunyagan, hinimbahon ug unya na kumpirmahan. Unya number 3, active practice. No, dili lang kinabunyagan lang, kundi active, expected to lead a life in harmony with the church. Unya, pananditan padre ug kanang laing relihiyon atong pakuguson, dili pwedeng mupugos ang laing relihiyon, pero pwede ra siya nga musaksi sa bunyag sa bata. Naara na siya din ha. Okay, mura ra gyapon siya nangugos, pero actually dili gyud siya mo'y maninoy o maninay sa bata. Kuan sa saksi sa bunyag sa bata. Nga naman, kanang dili man sa maninoy o maninay, kay wala man siya usaon man niya paggiya sa iyahang mga kinugos diha sa mga Katolikong pagtuo nga di ang bugana siya Katoliko no, pero sa in reality kanang mga laing relihiyon nga mura ra pog ni sponsor sa bata, mura ra gyud ni sponsor kaya naman actually kuan din sa mga saksi sa bunyag sa bata, pero in a usual manner sama ra gyapon na siya maninoy, pero in reality dili gyud siya maninoy yung matabang kanang matawag natong sponsor, ikaw may sponsor. Unya, sa man nato ala nga di man ka Katoliko, pero pwede ra ka dihang mo stand side by side sa mga adunay, sa mga Katoliko nga sponsor. Okay, klaro na ha? So again, sa atong pagkunay na Santos kami sa Malandong itag maayo ha. Nya kanang kuan ra gyapon mo padan na aming mga amigo din no. Ayo po sila kuan kanang ina nga dili biya ka sponsor ani ha. Witness na kain na ayaw po, dili na kinahanglan mo pa silang explain na, pero at least ikaw nakabalog yun ka nga real yun nga sponsor na katulong Katoliko, kay siya man mo mutudlo sa bata sa mga Katolikong pagtuo mo mapakita kung unsa gyud ang pagkakatoliko, mo kapakita kung unsa gyud ang kinaiyang alang batunan sa usa ka Kristohano o sa Katoliko. Amen. Ha? So again, sa itong pagpadahin sa ato ang pagpumalandong, no, kanang ato ang kuhaon nga kuan. No, okay ra na siya mga laing relihiyon, pero they only served as witnesses. Mugi na sa ato dili gyud sila ingon nga sila gyud mao'y sponsor. No, sila gyud may godparents dili. Ang godparents katugyong Katoliko. No, nga dili na po lamang nato po kuan ba tong mura bag ato po bitaw nga mura bag mura bag ato bitaw pong mura bang ibundak nga kamuha di ka mga laing relihiyon ha, dili mo mga sponsor kinera sila mga witness ayo na food lamang no, ayo na food lamang ha, okay lang. So may bundag na tong tanan ha, sa ako na ginaingon atong iampo akong classmate no, kay looy kay di man ako kumayong maluoy kay murag kato si padre dako man jud kay puruhan nga malangit gidto kay sa iya mga pagsakripisyo daan sa iyahang pagkapari. Ayan, no? Na kailan mo kayo ni Padre, kaya kami biyang classmate. So, nga, iampo lang, mamalihog rami ha, mga classmate, nga iampo gid ninyo kanunay, iapin ninyo sa mga pag-ampo, si Padre Jose Antonio Arnaiz, nga mihalina sa laing kalibutan, kung maginaot kita,
nga kanang dawaton siya dito sa gingarihan sa langit ang giuganti usab sa iyahang mga maayong buhat dito sa kalibutan. Ilabi na gayon sa iyang pagserbisyo isip usa ka alagad sa Dios bilang pare. Nakasalamat og maayong mudto Pilipinas.